Narakpan naman ang mga suspek sa pagpanuli sa Oro Sugbo pawn shop niadto nakalabay nga Sabado, Nobyembre 25 diha sa Dalan Colon ni Dakbayan sa Sugbo. Asa naman kaha ang mga alahas? Asa naman ang mga alahas, mga gold nga mga alahas? Wala may mga alahas nga na-recover gikan sa mga gitumbok nga mga suspek sa pagpanulis. Syaro sa upat kabuk nadakpan nga mga suspek, wala may na-recover nga mga alahas nga bulawan mga kabombo. Onya, kaning upat kabang nadakpan nga mga suspek unsa may participation nila sa pagpanulis. Onya nganong naaman toy babae nga nadakpan, wala man ko kitag babae sa CCTV footage atol sa pagpanulis. Onya nganong naaman toy babae nga nadakpan ito sa Mandawi, apil man kuno sa suspect mga kabombo. Onya kanus aman nipod i-present sa mga sakop sa media ang kining mga gitumbok nga mga suspect nga mga nadakpan mga kabombo. Onya naapod ko'y nabantayan nganong wala man to'y pusil ang gwardya nga nagbantay sa Oro Sugbo pawn shop. Kamahal sa mga alahas onya gipabantayan lang og gwardya nga way pusil. Maong yano ra kayo nga nanulis ang mga tulisan sa man nga ang gwardya wa may pusil mga kabombo. Onta gihunahuna unta stag iya sa Oro Sugbo pawn shop nga dili pan iyang baligya, dili pan ilang negosyo, mga alahas nga mga mahalon. Unya mudawat pa jud sila mga prenda nga mga alahas unsaon pagsiguro sa mga moprinda sa ilang mga alahas nga safe ra ba ang ilang mga alahas nga giprinda nga ang ilang gwardya gani wa may pusil nagbantay sa mga alahas mga kabumbo. Insulto kayo kini sa Cebu City Police Office o sa Cebu City Government nga tulison sayo sa buntag ang usa ka business establishment unya daghan pa jud kayong tawo mga kabombo. Kahayag nga dako, buntag nga dako. Ang usa ka establishmento gitulis mga kabombo. Napay mga tawo nga nangagi. Mao nang angayan lang nga masampulan nga kini mga tawhana mga kabombo, mataral nga to sa hukmanan. Kining dili mo minus 8 ka mga tulisan, mataral sa hukmanan aron pod mabilanggo. Onya asa man di ay ang pulis nga naka-assign diya sa Colon. Naman ay mga pulis diya napita nga gideploy sa atuag kadagkuan sa kapulisan sa CCPO. Natay police visibility. Natay mga pulis nga na-assign diya sa Colon. Asa man di ay nitong hitabua. Natay mga pulis gideploy diha aron mo bantay sa mga daotang elemento, aron mo patunhay sa kahusay o kalinaw sa Dalan Colon. Nganong nahitabo man to ang pagpanulis nga walay pusil duol sa maog ngano nahitabo ang pagpanulis nga walay pulis duol sa maog dapit mga kabombo. Daghan kayo og tawo apan wa joy nakatawag og pulis atol sa pagpanulis tungod kay nagtuo ang uban nga normal ra nga raid. Nagtuo ang uban ba nga raid lang to siya sa NBI human nga nagpaila usab ang mga tulisan nga mga sakop sa NBI. O niya ako na-obserbaran nga nauso naman doon na mga daotang elemento nga manulis o mangawat niya mogamit man sa PNP o sa NBI sama palanglit sa ubang mga armado nga mga grupo nga mosaka og mga balay o niya magpailang nga mga pulis o niya magpasumangil nga dunay gipangita apan manguha dito kwarta mga kabombo. Hasta nga mawa mo ni ang modo sa uban magpailang nga NBI, magpailang nga mga pulis. Uya, di na bang mapakita og tsapa?